Okay, kauban na ito ang isa sa mga monthly finalists sa buwan sa Abril, si Domidor. Ano ito yung full name ni mo? Domidor Alviola Jr. Okay, how old are you if you don't mind? Running 53 na po. Wow, sa edad ni mo nga 53 anyos, daghang maingganyo ni ana nga mo-appeal pa dahil sa singing contest. Padayon diya po kas pagkanta, unsay naghatag nimo inspirasyon? Padayon gyud po ko sa pagkanta, sir. Gumikan murag mao jud hilig na mo ang pagkanta sa ako. Pila ka tuig na ka nagkanta? Since kuwan pa ko, sir. Ulitaw 16 years old. Mo ba ga-appeal ka mga singing contest? Singing contest. Katong pinakadakong achievement nimong isip usa ka mga awit? Siguro sa tawag ng tangalan, Okay. sa We Love OPM, sa The Clash. Okay. Na-appeal po kag The Clash? Okay. Kadaghan po na ka naka-appeal no, sa mga dagko nga network. Sa puto. Sa balik tas tawag ng tanghalan, kapila ka mag-dipinsa isip kampiyon? Ikapito, sir, niya pagkawalo tildi ko. So ikapito ka, 7-time defending champion sa tawag ng tanghalan. Prestihuso usab ka na nga singing competition. So karon dirita sa binisaya nga singing competition. Ngayon inggan niyo mo pag mo-appeal ani atong Visayan song singing competition. Kining Visayan songs, murag mga 30 years na siguro na ko hapit nagkanta ning tibuok Mindanao, mo ba? tibuok murag hapit Pilipinas, hurot-hurot na nako kanta, pero diri pa ko naka-experience og kanta og Binisaya. So pasalamat juga kay ni former Senator Manny Pacquiao kay nagpasiugda siya ning Bisaya nga kanta kay siyempre mahagit o maayosad nga pamaagi ang Bisaya kay Bisaya biyata. Bitaw, sakto. Maayo ni yun ani kay anang murag challenge sa ato ang mga Bisaya ba nga napoy mailado nga singer diri sa Mindanao. Sakto. Si Domidor asa kay kagikan? Tagamati, Davao Oriental ko, sir. Davao Oriental. So congratulations and good luck. Alright, so kauban na to karon ang isa sa mga monthly finalists sa buwan sa Abril. Usa to'y pangalan kini mo, madam? Ma.Lourdes Pipito Lapera. Okay, Ma.Lourdes Lapera. Kanang asam kagikan? I'm from Mandawi City, Cebu. Sus, pabida layo pagiday gikan sa Mandawi City, Cebu. Unya kanang sa inyong lugar gakanta na bagig ka o sa ka mga kanang ilado nga mga awit? Maybe, pero for me, since when I was still young, nagsugod jud ko diha sa Mandawi. Nabata pa jud ko until elementary, until high school, until college. Nagkinatahay ko. Sus, dugay naman kag kanta no. Pero na-stop lang siya when I was teaching. Nag-teach na ko for 23 years. So, buot pasabot, usa ka maestra. Public school teacher. The singing teacher of Mandawi, Cebu City, si Ma.Lourdes Lapera. Anyway, pinakataas o pinakadako ang achievements mo nga nidaog ka isip mga awit? Tawag ng Tanghalan, Season 7, Daily Winner. This year, 2024, January 1. Okay, so congratulations and good luck. Ulahi pangutana, minyo na bas, madam? Minyo na, pero wa pa ikaduhang bana. Congratulations and good luck. Thank you. Pa-picture ka na rin pagkahuma. Okay. Niya karon ang usa sa mga ni-trending sa tuang reels, daghan po ng views, no? Tungod kay murag original kunog tingog. Usa kiti pangalan nimo? Renante Buyan. Renante Buyan. Tinda ko ang tingog, no? Okay, si Renante, pila ka tuig na ka sigkanta Renante? Mudaga nag mga 3 ka dekada, mga 30 na kapin. 30 years sa career sa pagkanta. Ang pinakanindot nimong nakantahan nga nahimo kang proud sa imong kagalingon sa talent. Ang ako agyon nga pinakaganahan nga kuan sa katong pag-appeal na ko sa tawag ng tanghalan. Okay? 2018 season 3. Then naging 4th time defending champion ko. Kaupat mo ka ni Daog? Opo. Sus, pabida no? Then naging Grand All-Star nga kami nagbangga ni Daddy D para masulod sa final. Pero wala gyapon palare. Pero mas okay na kay to siya nga naabot nako nga kuan yan. Appeal ko sa Grand All-Star. Okay. Karon kay kisang pinakinggan yun nimo nga mo-appeal ani nga to ang Binisaya nga singing competition. Gakanta ba pag mga Binisaya sa una?
O sa una, kaya ako nag-base ko, Cebu magi ko nag-base. Sa una, dito gi ko nagdako, dito po ko nagkanta sa una pa. Then, pag-abot na ko diri sa Cagayan, 2009, sulod ko banda, then naging nakabiyahe ko gawa sa Maldives. Then, dugay na ko gusto nga mo appeal gid aning event. Pero wala pa lang yun nga nakasulod ko ako ngalan nga maka-appeal. Okay. So, buto sabot ni kanta po dekas gawas nasod. O nag-Maldives ko 2 years. OFW sad ka? Opo. 2 years, okay. So, singer gyapon, no? Oh, singer gyapon. Wow, congratulations, Renante, Buyan. Thank you, sir. Thank you, sir. Cagayan de Oro, di ba? Opo. Okay. Ako po si Stephanie Claire Niqui po. Okay, Stephanie Claire, Niqui, taga-asa man ka? I'm taga Davao City. How old are you? 18 years old po. Very young. 18 years old. So, kinsa man po yung naging ganyo nimo nga mukhang tag-Binisaya at your age? Ako usually sir, nagikan jud ni sa akong mama ug papa din nadala pod nila sa ilahang sa akong lolo ug lola sir kay hilig man sila og Bisaya. So, murag gipamana pod sa ako ang mga Bisaya nga mga kanta sir. Abot pa sabot si mama si papa nimo gakanta pod. Mga ginagmay na sir, pero ginatudloan po pa nila sir. Pero nagikan jud na sa akong mga lolo ug lola ko. Okay. At least nakuha nimo na nadawat nimo ang kantang Binisaya, Yes. no? Then sa mga contest po sir, dili jud nako kanang pabayaan jud nga mawala ang Ginoo sa ako kay siya lang man jud ang ako ang naga-encourage sa ako sir nga mo makayanon ang mga struggle sa pagkanta sir. Labi na sir nga naka-face po ako ng mga health issues po sir, such as asthma po, pero hopefully din po through prayers po na kaya ko po. Wow. Galing, no? So, sa mga singing competition, kini 1 million pesos ang premyo. Unsay preparasyon ni Stephanie? Ang preparation ko lang po sir, unang-una po ang pag-pray, pagbasa sa Bible, then pagsalig lang dyan sa Ginoo, then vocalization and discipline po. Wow. So, congratulations, Daan, Miss Stephanie. Thank you po. Alright.